Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. May puwang kotse na ni Uno. Niabli ang window. Hello, Risa. Dali na. Oh, si Piolo. Kagwapo niya. Come on. Dali na, Risa. Yes. Na. Ah, Risa, pagpatay. Oh. May sakyanan. Risa! Ay! Siya magamis! Oh. Magpagamatay ka! Sorry, sir. Sorry. Oh. Yawan ako eh. Oh. Alsa kong gabuhin ako na. Sorry ha. Nagdanghagid ko ay. Sunod ka ni pagpantay. Lingi sa wa, una ka mo labang, okay? Bitaw, nagalit mo kung nilabang ko'y pagsangpit ni mo. Unya ko saman, okay ka na? Okay ra. Tanaw na ko, may kurog ka. Karon pa ko batia og kulba. Okay, relax lang. Sige, mato na ta. Okay. Ay, gino. Kung simba ko nadamagan juga, ako gimabasod. Nganong ikaw man? Oh, tungkol kaya ko may nagsangpit ni mo nga palabangon ka na. Nya ako mang sa kay wa man ko magpantay. Ay, konsensya juga na. Dili ba akong signos oy Piolo? Ay, thank you Lord. Kung nabanggaan pa ko, luwason ko nimo. Oh, of course, no? Ang nga magbasag na di ka. Thank you ha. Ayaw, pasalamat eh. Ibaw ka, simpa ko na itabo pa, di tingalin ako pasaylo akong kaugaling. Ang one of the most beautiful woman in the world na banggaan mo sa kinan. Dako sang atay na ko ana da. Bitaw. Mani tinood. First runner-up good ka, di ba? Wa may lain. Ikaw, gyud. Ngayon juga eh. Tanaw na ko, murag tanaw na ko, gamay yung ligas ang inyo ni Sarah. Nga, di ko kabintaha ni Sarah oy. Tanaw na ko, murag buwin sa kiting ali diferensya. Hoy, nagdaog na. Oo, gani. Pero si Robin no, di gud makadawat kay napildi siya nimo. Oo, bitaw. Ay, ginoo ko. Hinoon, sabot raman ko niya. Dako magod kayo ngayang expectation nga siya undang mahimong Mr. King. Nagdahom gid siya, kasi ang mahimong Mr. King. Sorry na lang sa sipi at mga judges. Uy, dili, uy. Worth it man pod nga ikaw ang nahimong Mr. King. Sorry na lang. Saon taman. Pero, honest ka ba? Oh, yes na yes. Ang kompleto na, madam. Loto na tanan. Bitaw da. Ay, murag, nakadungog kong na iniabot. Wow! Kandidot ang kutsiha, madam. Oh, Lamborghini, Provida. Tuoy. Lamborghini Hurricane. Wow, kanindot. Uy. Madam, tarawa kita. Ang akong amigo nga gwapo ang nanahong si Piolo. Si Mr. King. Oh, siya natuod ka na. Tara, padoon na din eh. Oh, madam, ang kuyog si Risa man. Ang first runner-up. Nganong sila may nagkuyog? Kami iho. Thank you, ma'am. Salamat kayo, salamat. Risa, ikaw di ang kuyog ni Piolo? Oh, ma'am. Ako'y nagtultul niya diri. Mao ba? Okay, lingkod ka mo. Pahibaw na nako si Sarah. Pahibaw na nako siya. Okay. Sige, ma'am. Excuse na ninyo, ha?
feel at home. Dodong Piolo. Yes, ma'am. Biyaan ta na ka mo. Padayon lang, ma'am. Piolo, lingkod. Oh, dali, magtupad na. Okay. Kriyot. Wow, ninduta ko di mo pa Gucci man. Baratuhon na niya. Dapat di aoy. Imit. Ngano ko nagunsa ka diha? Unsa man nagikuha nimo? Ako gift kang Sarah. Wow, sana all. Yes. Doon na ba ako'y giandam po para nimo? Oh. Unsa? Di ka mo to. Doon na akong giandam para kang Sarah o para nimo. Really? Yes. Ako ni sekreto gata nimo. Okay, dawat na yun. Niya, ako sa ngatagan si Sarah. Okay? Wow, excited ko. Really? Yes. Oh. Hi, best friend. Hello, hi, best friend. Hello, Piolo. Mr. King. Oh. Natulala si Mr. King na nagtanaw kang Miss Queen. Piolo, niya na si Miss Queen, oh. Hello. Good evening, Sarah. Good evening. Good evening. Og, please, dawatan ni. My queen. Uy, unsa ni? Simple akong gift para nimo. Uy, hala, gift? Dili man ako birthday. Simple lang. Agasa lang good. Thank you ha. Thank you. Basig makayon ka ng akong gift nimo. Unsa man day ni? Pwedeng imong opinan. Basta ha. Oo, lagi. I-open lang. Okay. Okay. Diri ka lang ba, ha? Dili may mong mistambay ko diri, sir. Uy. Mamasahero po ko, sir. Okay. Balik ka lang unya ko, ha? Mga 8 p.m. Balik ako. Oo, sir. Sige, larga na. Prettiyo na, sir. Ha? Unya na, inibalik di mo. Kung muhatag ko ni mo, dili pa lang ko ni mo balik kon. Sir. Oy, si Ruben man tao na eh. Probida. Ruben, das Ingward. Sakay ka malhabal, probida. Ano yung sabi ko din eh. Suwangil kong ako kita niya eh. Wala lang, berlagwa ba? Oy, Bart! Oy. Bart! Oh, Daan ba ko? Ikaw din lagi! oy! Buloy! By Ruben, the singing bird. Ikaw ba rin o sa sakyan mo? Well, nag-expedition ko. Oh, wow, expedition. Mahalon kinanay. Of course! Porbida. Asa ang expedition mo, sir? Gabal-habal lagi katong din ng naog. Ha? Ay, Siyempre, akong gibilin sa skina kay Forbida, tagang no? libaong diri. mga bitaw, mga sa lagi. Maipas may pilo, nindot kay kotse, Lamborghini Hurricane. Huh? $248,000 na siya ba? Barator kaya na. Puwa pag yung kolor, Mao na latest karon og tuan na. Nag-ubar sila sa Miss Queen tao dito. Unsa? Kabida. Perme yung first run in uptown, Ruben the Singbird. Kabida. Lupig yung kampiulo, no? Ang Mr. King. No. Shit! No! Shit! Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!